Maigsoon ang santos nga ebanghelyo karong adlaw kilutlo gikan sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Ang pagpudyot sa ebanghelyo karong adlaw maigsoon, si Kristo nagpasabot nga siya ang buhing pan nga gikan sa langit. Sa pagpadayag ni Kristo niini, nakahalin kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo nga unsaon man ining tawhana paghatag siyang lawas aron atong kanon. Mao kini ang pangutana sa mga Hudiyo sa diyang si Kristo nagpasabot nga siya ang buhing pan o nga kinahanglan nga kita mukaon gayon sa iyang unod. Nining mga pagnalisay sa mga Hudiyo bahin sa pahayag ni Kristo, wala makunhod ang pagpasabot ni Kristo nga siya gayod ang buhing pan o nga kinahanglan nga kita mukaon gayud kaniya. Kay diha sa San Juan 6:53 si Kristo maingon, ang dili mo kaon sa akong unod, walay kinabuhing dayon diha kaniya. Kay ang akong unod mao matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon nining pan, banhawon ko siya sa katapusang mga adlaw. Maigsoon, klaro kaayo ang pagpadayag ni Kristo nga siya ang kalanon sa kinabuhi. Ug kanus-an nato ni makaon si Kristo, kanus-an nato ni madawat ang iyang buhing lawas diha sa santos nga Eucharistia. Ang Eucharistia human sa konsegrasyon mamahimong matuod nga lawas o matuod nga dugo sa atong Ginoong Kristo. Tuod kay adunay gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang mga apostoles pagkonsagrar sa pan ug bino nga mabalhin ngadto sa matuod niyang lawas ug dugo. Para unsa man kini? Aron kita mabuhi. Kay sa dihang modawat kita sa Eucharistia, si Kristo magpuyo dinhi kanato aron kita mahisama kaniya. Sumaigsoon mo kana ang pagpudyot sa ebanghelyo karong adlaw ug hinaut unta nga ang Dios magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.